Gi-invite ko sa akong mga pare nga manlaya. O wa din ko maglangan, ani kuha din ko sa kuang sports car nga Lamborghini mo amo gisakyan paingon dito sa sapa sa Carbin. So karon abot nami. Gibit-bit na sa akong pare ang laya. O karon iyahan ang giitsa. O hasta kag yung bukara. Ug sabiha mo. Kuha gay kuha maskin isa. So mao to ning abante mes Picas area. So nilakaw mi. Ug karon dire ang akong kauban isa. Nitira. O kuha kay ang laya. Unta na nagkuha ning tawana. So karon ako ang gisilip putong ako ang pare isa, tuwara. Wa na. Iyahan ang gigukod ng mga isda o giitsahan sa laya. Di na putak, diitsa na po sa pare isa. O para, pirtig yung bukhara sa yung laya. Pero, sus ginoo ko. Ako pag tayo kuha ng tawhana, itsa na po siya sa iyahang laya. Bukhar na makayong pagkatira. Sa wakas, nakakuha na gid siya o yara tilapia. O kita na yung kuha pila kahit sa. Karon guys, maugid to. Nakakuha kita mga 5 ka kilong tilapia. Ug 5 ka kilong karpa. So, nikuha mi sa laya, ni uli nami. Kay para ang among kuha, amo anang sugbahon, among paksiyon, o gagawan among tulahon. Unsa pa may atong dugayan, nakakuha naman tag tilapia 5 ka kilo, 5 ka kilong karpa. So, tara, uli na ta. Pero ay sa, nalingaw ko aning 2 ka bata, nga grabing si Pata. Shout out, mga kajojo daw ko noon. Ako mga pare ako yaw kay Manlaya. Perti pag yung mga tisuya. O, diara, unsa pa may atong dugayan. O, nara, paksiyon na. O, tara, kao na. Impas ang bahaw.